Nazaret, nagpuyo si Maria, dalagang mapainubsanon. Sa yano nga panimalay, nagampo ug nagpuyong malinawon. Taliwala sa naandan niyang adlaw-adlawng gimbuhaton. Mitungha ang Hangel Gabriel, tingog sa masahangin, nagkanayon. Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimot-an ka sa Dios. Ug ania karon, magmabdos ka ug manganak ka ug usa ka bata nga lalaki. Ug panganlan mo siya og Hesus. Bisan nabalaka, si Maria mitubag nga mapaubsanon, uban sa pagtuo. Sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta kini dinhi kanako, sumala sa imong gipamulong. Ug sa dihang miuyon siya, ang kalibutan misidlat. Sugilanon sa gugma nga walay katapusan, puno sa kahayag ug kalipay. Si Jose, nalibog na sagmuyo usa ka gabi niana. Unya mitungha ang Dios pinaagi sa usa ka anghel diha sa iyang damgo. Misulti kini nga nagkanayon. Jose, anak ni David, ayaw kahadlok sa pagdawat kang Maria, kay ang iyang gisaba lalang kini sa Espiritu Santo. Ug manganak siya og usa ka lalaki, ug panganlan mo siya og Hesus. Kay siya mao ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Sa pagmata ni Jose, napuno siya sa pagtuo ug kadasig. Nagdesisyon nga pagaubanan si Maria sa pag-atiman ug pag-amuma sa manluluwas sa kalibutan. Sa pag-abot sa panahon, sa pagsulat sa census nga gisugo ni Emperador Augusto Caesar, ang mga masinugtanong Jose ug Maria mibiyahi gikan sa Nazaret paingon sa Belen, ang lungsod ni David. Ug sanglit gabi naman, gipangkapoy ug nagsugod nagbati si Maria. Nangita silang kapahulayan. Apan puno na ang mga balay ug wala na'y lugar alang kanila. Kalahurong tagbalay, mahimo ba kaming sa balay mo makapahulay? Wala ako'y luna ang kapahulayan kaninyo. Adto na lang kamo sa sunod nga balay. Kalahurong tagbalay, mahimo ba kaming sa balay mo makapahulay? Dili ka na mahimo. Balay ko puno na ug wala na luna alang kaninyo. Kalahurong tagbalay, mahimo ba kaming sa balay mo makapahulay? Dili ka na mahimo, balay ko puno na, ug wala na'y luna alang kaninyo. Maluwi in taon kahigala, asawa kong luya ug talianak in taon kaluya. Dili hinuon halayo din aduna ako'y pasungan sa mga baka. Mahimong ikaw ug ang nagbati mong asawa didto pahigdaa.
a thrill of hope. The weary world rejoices from yonder breaks a new and glorious morn. Sa mamingaw nga kagabion, nataw ang batang Jesus. Nahimugso siya sa pasungan, dili sa usa ka palasyo, dili sa marangyang higdaanan, kundili diha sa dayami. Nagpahulay ang hari sa mga hari. Nagpakatao siya alang sa tanan, alang sa gugma ug alang sa atong kaluwasan. Of faith serenely beaming with glowing hearts, by His cradle we stand. Sa kapatagan duol sa Belen, adunay mga magbalantay og karnero. Samtang nagbantay sila sa gabi, kalit nga mihayag kanila ang himaya sa Dios, ug ang anghel miingon ngadto kanila, Ayaw kamo kahadlo, kay karon gipahibalo ko kaninyo ang dakong kalipay, karong gabion na. Natao si Jesus, ang bata nga mananobos, anak sa buhi nga Diyos. Paingon sa Belen, sundalan kaninyo kanang bituonan, kay kini kaninyo magagiya. Shining in the east beyond from far and to the earth it gave great light, and so it continued both day and night. Three kings of sa halayo, nakita ang bituon nga masiga sa tulo ka taong mga alamon. Sila si Haring Baltasar, Gaspar ug Melchor. Gisundan nila ang bituon bisan sa kakapoy ug kalisod sa dalan nga ilang giagian. Hangtod nga miabot sila nakit-an ang sanggol nga gipahiluna diha sa pasungan. Sila naghalad og bulawan, insenso ug miyera ug misimba sa hari sa tanan. Unya ang tanang mga nilalang, kabus man o adunahan, mga bata ug tigulang, mga maalamon ug hiyano nga katawhan, miadto usab sa Belen aron paghalad ug pagsimba sa batang Jesus, ang manluluwas ug hari sa tanan. balita kabahin sa pagkatao sa atong Ginoo. Dili halayo nahibalaan usab kini sa usa ka bata nga bakul nga si Angelito.
Bisan sa kalisod sa pagtindog o paglakaw, siya gayon agresibo. Nga budulong sa pasungan, aron makasudong og musimba sa Ginoo. Bisan pag nagsaguyon og nagkiang-kiang sa iyang pag-adto, walay sarang ikaga sa gawa sa gugma ug nuta sa tambol nga daan na kaayo. Baby Jesus, para-pam-pam-pam. I am a poor boy too, para-pam-pam-pam. I have no gifts to bring, para-pam-pam-pam. That's fit to give our King, para-pam-pam-pam. Ra-pam-pam-pam, ra-pam-pam-pam. Kabulungan kini. Sa saktong pagtindo o paglakaw, ako wala na ikaw. Himaya sa Diyos sa kaitasan, ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Kini mao ang kasaysayan sa unang Pasko. Dili lang sugilanon sa usa ka bata nga natawo sa manger. Sugilanon kini sa paglaom sa tanang tawo nga gibati ang kasakit. Sobrang kakapoy ug dunay gibating mga kakulangon. Para sa atong mga estudyante nga kapila na mapakyas kabahin sa modules, failed sa test, pakyas sa expectations, apan padayon natong gisabot o gina-encouraged. Para sa mga magtutudlo nga kasurindiron na sa ilang mga bugat nga palasunon sa trabaho sa eskwelahan, dugangan pas palasunon sa panimalay. Para sa mga taong naglisod nga halos dili naggustong mopadayon sa adlaw-adlaw. Ug ilabi na para sa mga bata ug mga taong adunay kapansanan sa lawas ug panguna-una. Ang unang Pasko usa ka painumdum nga ikaw dili sayop ug ikaw dili kulang. Si Jesus natawo sa lugar nga walay kahayag, walay comfort, kundili sa kasemple ug sa kalisdanan. Ning anhi siya aron ipakita nga bisan ang labing masakit, labing lisod, labi pangit-ngit nga kahimtang nimo karon sa kinabuhi, mahimong matawhan og bag-ong kahayag. O hinumdumi, gipangga ka sa Dios. Busa kung nabati nimo karon ang kawadon, kahadlok, kasuko o kaulaw kay kapila na ka nangayo og tabang. Ayaw kaulaw, ayaw hunong, ayaw kahadlok. Kay ang mensahe sa unang Pasko mao kini: dunay Dios nga nagtan-aw sa imong mga luha. Dunay kahitasan nga nagatiman sa imong kaluya. Dunay gugma nga dili mo dagan bisan unsay imong kakulangan. Ug
ug karon alang sa tanang children with disabilities, persons with disabilities, learners nga naglisod ug mga tawo nga nagpadayon maski sakit. Ang Pasko dili tinuod kung dili kaapil. Ikaw mismo, imong presensya, imong kakugi, imong pag-smile, bisan lisod, mao ang usa sa mga pinakanindot nga regalo sa kalibutan. Mao ang pinakaimportante. Dili ang abilidad, dili ang kusog, dili ang kaadunahan, kundili ang kasing-kasing nga mapaubsanon o kasing-kasing nga nagpadayon. Busa, keep moving forward. Ug mao kana ang tinuod nga espiritu sa unang Pasko. Busa, kitang tanan nga niya karon. Mutimbaya sa mata usa ug isinggit sa pag-ingon